So karon day na nasa piling gwapa day nga magpatulid sa iyang buhok no, ay please lang. Bitaw oy, mao din ang buhok no nga akong itulid karong adlaw. Anyway, may adlaw di ay sa to ang tanan no. Ug sa dili pagali adlaw diha sa inyong lugar day no, ay tulog sa mo oy, please lang. Bitaw oy, kanin bitong adlaw day no, kay karon pa ko nag-andam sa kong gamit. Ay Dios mio day marag naulawan ko ani. Kay usa pa ko nagdadalig andam sa akong mga gamit. Unya ang magpatulid sa piling gwapa day kay nana sa tubangan oy nagpaabot na. Kay lagi nalimot ko nga na din nagpabook na ko karong adlaw. Mo na nadugay kay mata ang piling gwapa ani oy. Unya ang magpatulid sa kuha day nagsige na day chat sa kuha day nga nana sa gawas. Unya unsa man gusto pa mo magpatulid sa piling gwapa ani? Aw ayo na mo patulid sa kuha day oy. Kay lagi tulog-tulugan na mo sa piling gwapa ba please lang. Anyway, kanina yung magpatuloy sa kuha no, ang buhok dahil niya dahil is uga kaayo. Ay kabalo na siguro mo dahil no kung say uga sa English no. Muna ginaba sa mga pilingwa pa gani kaayo. Kugihan kay magpa-color-color sa ilang buhok. Unya pag ang buhok na gani maranag bunot, ay magolgool na dayon oy. Maingon na ba dayon sa pilingwa pa nga ma'am, tabanga intaw ni nga ako ang buhok. Ibalik intaw ni nga munindot ug mo shiny ug mubagsak ang ako ang buhok. Ay Dios mio dahil pangatulog sa siguro mo no. Kay base nalimot mo ba, kabalo lang ko mutulit. Pero di ko kabalo mo magic nga mobalik ug kanindot ang inyong buhok oy. Muna isa ra jud ang ako panghambog sa inyo ha. Pag ako gani ang mutulid sa inyong buhok no, is dili jud na siya mosamot o kadaot ba. Kay lagi ako apong paningkamutan nga naay kabaguhan sa inyong buhok. Og di po ko kaingon og di po ko kapasalig sa inyo ha nga 100% kanindot og shiny og bagsak kay dayong buhok. Nga sama kanindot sa mga healthy hair ba. Kay ang taga-buhok man gud no, isilinlain jud na siya og resulta. Kay dili biya tanan magpareha og buhok ba. Namang gud po'y buhok nga dagko og strand, tapoy buhok nga pino kay og strand ba. Og labaw sa tanan na apoy buhok nga gabok na kaayo. Kada bitaw yag testing na bitaw na ako day no is mga putol dayon ba. Ay Dios mio day marag lisod-lisod na gyud ang klase nga buhok ba. Pero ako gapo na paningkamutan nga munindot ang inyong buhok. Pero kung dili na gali siya makaya, kung unsa na gali result ana after 3 days day dawat na lang gyud ta ani oy please lang. Kay kamo man gud ang tagiya sa buhok day no is kamo gyud kabalo day kung okay pa ba ang inyong buhok. Anyway, kani day akong gitulid karon no is first time day ako ning gidawat diri sa mo ang balay. Kay lagi ang pilingwapa ni mga panahon no kay nagtinapulan og home service oy. Ay Dios mio marag nadotlan jud ko ani katapulan ng adlaw ba. Kay taga Boroon, Iligan City man gud ni si Mama nang layo-layo jud pud hinuon. O shout out ay ko sa akong mga pilingwapa nga mga followers diha sa Boroon no. O kani sa day nga video day no kay grabe na po ni siya kabahaw. Kay lagi wa jud ako ni na-edit. Kay kani man kung kusog kay mo kuha og video pero hinay kay mo edit oy. Muna ako memory tungod sa couple ay hilak oy. Kay lagi puno kay sa tanan, grabe kadaghan akong video. Muna timailhan nga anak ko kakugihan oy, ay please lang. Bitaw oy sa tinuod lang bitaw day no is dili jud ko mahutan og content ba. Pero lagi kay busy man ko sa tanan mo na maglisod jud kog edit permente. Pero lagi kay naong man ko kwarta ani mo nang ilaban tani oy. Bitaw oy kani man gud nga trabaho nako day no kay grabe jud ko nalingaw ani ba. Kay gawas man gud sa nako extra income is nasa koy content nga mahatag nako sa inyo ha ba. Kay ang uban man gud ako mga viewers day no kay na-inspire sa kuha ba. Kay tungod man gud sa kuha no is kabalo na daw sila motulid og buhok. O di ba day sa kuang pag-vlog diri day wa ko nagdahom day nga naday makakaton tungod sa kuha. Muna bless kay ko sa tanan day nga gitagaan ko sa Ginoo og talent nga inani kay para pod maka-share ko sa uban ba. Og anyway, di na day ako ditas-on nga ako ang pagyaw-yaw diri no please la. Og mao na day na ang before og after sa buhok sa kuang gitulid. O di ba day kung unsa siya kauga mao na po siya kasinaw karon. Ay pati buaya ana digyas oy. Anyway, mo ra dito ko share sa inyo no og dire na sa ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Murang bye mo oy.